Posibleng mauswag ang one-stop shop sugod sa Disyembre 1 hangtod Disyembre 4 sa Dakbayan sa Mandawi tungod kay minus pa ang mga operator nga bibisita sa Traffic Enforcement Agency o Mandawi kung team aron makabalik na og pamasahero ang mga public utility jeepney. Ang report ni Nico Serino. Kaganihang buntag bugtong si Loreto Jerez Jr., presidente sa Mandawi Transport Cooperative, ang miduaw sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kon team aron pagduso sa gikinahanglan nga rekisito. Bitbit niya ang talaan sa mga ngan sa PUJ drivers nga sakop sa ilang kooperatiba. Lakip niini talaan sa mga PUJ. Kay ang uban niini god na uli mas probinsya. O niya wa taon ka ari diri tungod lagi sa pandemic. Giangko ni Jerez nga dul-an na sa 70 lang ka mga driver ang naa sa talaan inay sakapin usa ka gatos. Ang listahan rekisito aron tan-awon sa team kung kinsay mapaubos sa swab test. Gidawat ni Edgar Sanchez, admin head sa team, ang mga dokumento nga giduso ni Jerez. Gipahibaw sab ni Sanchez nga ang dokumento mo'y basihanan sa pagpahigayon unya sa one-stop shop. Sa ako tan-aw sir, hapit-hapit gyud tanan. Doon na di mga building penalties kay iba ka biya mamasahero na magipanahon masayop ang drivers. Samtang gipahibaw ni Arnold Maligon, operations chief sa team, nga minus pa ang mga PUJ operator nga bibisita sa ilang buhatan. Ato pamingsong adlaw ginaki-contact nila through cellphone. Gamay pa kayong ni-reply. Naglaom siya nga karong hapon, maghugup na ang mga PUJ operator sa team office aron mahikay na ang ilang team clearance. Nabalaka si Maligon nga kung walay mga operator o driver nga mupatim-aw sa ilang buhatan, posibleng mauswag ang one-stop shop sugod sa Disyembre 1 hangtod sa petsa 4. Ang team clearance mo'y labing unang lakang sa dili pa makasalmot ang PUJ driver o operator sa one-stop shop. Team clearance usa, dayon swab, una pa ma-qualified to apply sa one-stop shop the next week. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.